Last day mga amo, mga tikita sa lugar sa akong angkol kay na siya ihatag nga sa kabulig na saging o gabi. So abtik dayon kayo ang mga amo kay na gud ihatag sa paydugayan. Kargada nato ni sa ato ang Ford Ranger. Nadala pa ko ani basket dili man dayon gihapon magamit. Bisibisihan dayon mi og kaga ning among mga nakuha diri gikan sa lugar sa mga angkol. So muna ni palibot at ni slow movement na awa ninyo tutuki ninyo kung unsa kanindot sa palibot kung naamo magpuyo sa bukid. So tanawa ra nang dagan-dagan na si bibi amo kay musunod sa iyang tatay dito kay nanguha sila og lobi. Iarawa ko kabalo kung sa iya bagid ning tatay ning lubihan ni basta kay kami. Dawat ra diretso kay gikwaan gud ni niya ang ana ni kay pinangga sa among uncle charot. Sa iyang lubi dire mubo ra kabuoton ra nis mga putot sama nimo. Muna ilang palibot nindot kaayo napaka greeny. O gihulatan namo ang mga buto nga iabrihan ni uncle kay lamawon namo ini kabut sa balay o kami na dayong tanan. Andam nang manguli kay humanami sa among mga tuyo o abtik ning kada pasakay ang mga amo apil ang among iro. So ang ilang mga nawo mura na hinuog gitang kapoy mura magunsa gitang himo. Napay among iro diri pasandig-sandig mura magnuog galuyahan. Hantod sa sunod ni higayon o bani mininyo sa sunod among mga video. God bless.